bay, idugo ko. Sugod na itong pagsulod na ko ani na trabaho ba? Ikaw lang dito akong suodog na amigo, paring bibong. Kausap Mars. Boss! Pati niyan yung si Mio Conton. Asang armas. I-search niyo sa Google. Tama! Paring bibong. Ako sa talaga sa mga ba, importante. Ano to? Bulag ang ako sa isang grupo kay dili na ako ganahan si patay. Realize ako na di din na mayo day. Sige, ikaw bahala. Sige, salamat paring bibong. Kunay bagong leader ninyo. Q! Sa mana, o kailan na. Si Bibong ang bagong leader. Mga bata! Tampay! Sorry Mars! Madali! Gusto na yung sorry Mars. Bugo! I-search sa Google! Gusto mo na ipasanay? Hindi wow! Pagay! Tapos na rin nyo. Lugo itong mga ulog, yung mga matawag. Kidnapan ito ang gusto ni Mars. Isa! Sige napon. Bugo! Hahays! Kinsa man mo? Wala ka. Kaya nilibig laban. Sa ito yung news ko. Ikaw, Sony Mars. Oo. Laban mo. Ano lumutay na ako eh. Bako. May mata na si Mars. Isa din na. Isa man eh. Hello? Kinsa ni? Ako to nakuha si Mixon. Kinsa man ka? Asa makadapit? Ayaw pagdalaga ko ba? Nakita lang. Sige. Awa dyan. Ay, paring Loy. Basta naman ka. Basta. Tanto ako yung problema ba? Sulti na sa mga. Matabang ako sa mga kaya nakidnap ako isuon. Ilong sa. Tara, pakala ta. Pakala ta karmas. Paring Loy, ang plan A, tara. Tara. Nakaharap niya mo siya. Kain na mo. Gun, sama to. Gun, ano ko ba? Okay na ka ba? Oh, kaya po. Ba't pumuli, busy, no? Uy, okay, ramas di abay. Uy, tura, pala. Oh, sama to. Uy, tura. Uy, naaraman din mo dire, bro. Uy, sa mga kalaban, bro. Na dito, kusog timudagan, naputoy sa mubak tumbling. Nakabantay kag mga armas dire. Kanina mo nakitaan. Ay, nadraw, basukaw, dako iskatanan. Naaraman din nadraw, day.
Kasi wala akong kag napkin. Iwasa na nanti ka! Nakaram din yung duwa diri day. Kagoy, sana na akong bala. Huwag chilya, bitch. Uy, naikot ko. Ako po. Itagay. Namatay! Good night! Ano ako mga kaupat? Pagkiyo mga ito! Pakyo mga eaters! Pakyo mga eaters!